Tamday! Yeah. Kung gusto nga makipula kung ako kailangan lang paong pura-puran at ako lang itastingan dili man tayo tinuod bra dili man tayo mao ang mga impormasyon mao dili na nasaya sa ako siya at imanon kaya dili man mo kasabay sa akong ibang ingon o dili man makapukod sa ako mga gustong buhato na ato lang hinay-hinayo kay pasin makadupok nila ang di mo uyong uyasin dili pwede. Yo, Mr. Real, Lil Ubek represent. Ako masturya sa duwa ng Mubayway. Makita rin ninyo sa video. Tanawa pala yun. Balik-balik kag opat. Yes. Yeah, boy! Na. Ayaw po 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 di ba na? Okay, 1, 2, 3, go!